and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Kumbensihon ko siya magpalayo na kami ni Inin Dapita. Kinahalang mamalik na kami sa isla. Taling! Taling, pasabta ko eh! Taling! May mga kontra kuno nga nangita ni Daylili. Nga naman, bata pa lang may kontra na si Lili. Nga no, o kinsa man, unsa man gidi ay ang pagkatao ni Lili. Ay, pastilan. Naglibog na mahinuon ko. Nakuryoso na hinuon ko na. Sundan ko sa taling. Tanasab man na yun, kay hapon na. Duty pa ba ako? Uli na. Di ka mo ba na ako? Dili. Mag-usa man ka din eh. Kuy manay, ay sing pabaga si Munaong ha? Bahay ni Jason, o niya, mangipon ka din eh. Hala no, okay ra ka man oy. Okay naman. Ay, kapuyag pasabot ang syunga, uy. Kikin siya siya nga. Ikaw, good. Hoy, Gina. Hinahinaya ko ha. Maguwang ko nimo. Unsam lang siya nga. Syunga? Syunga ba? Syunga ba ka na bang? Syunga. Ay na lang oy. Basta kay mauna na. Kada ba dugay bitaw kasabot? Syunga, nga? Ha? Dali na. Gahit ni mo galingag. Uy, tana ba? Ay sing pabagas daw ni mo dinhi. Tana ulit na ta syunga. Syunga kay inisik na. Saba dia oy. Uli lagi mo. Ano si pakutana? Uli mo. Usa? Mapabiling ka dinhi? Dili. Unya asam di ka? Des gawas. Ayaw nga nga. Di ko mahimo diha, ha? Na ila din ang kalsada, ila ng gawas. Unsa? Katawalis lili ni mo ay. Tao ni eh. Hay. Balingaw gid gani. Okay. Sige. Ayaw na pagbiya gikan dinhi bintot. Yes! Lipayan niya. Pero dili ka mahimong mupuyo dinhi. Sa? Di mo kakumbiyan din eh. Nga asam di ko puyo. Sa servants quarter dito sa gawas. Mupuyo ka dinhi isip among hardinero. Unsa? Pero La. Magsulti tanga kita lang do ha. Ha? Oh, sige. Jason, kaniyat lang ha. Magsulti lang mi ni Lola. Lola? Lili apo ko. Nasayon kag yun. Kunoon sa takakamahal. O mahal tesap ka, Lola. Pero, Nga nang nihilak man ka. Kung nag-uulta nga gidako ni Jason din ayaw. Kay kung asa ko, adto sab ka, Lola. Dili ka ibuwag na ako. kung nasasad ko, ato ka usab. Oh, mag-uban ta. Kung mao ka na, buot na ko mo balik sa isla. O buot kong muuban ka. Pero Lola, Namiligro ang imong kinabuhi din hilili. Tuho iko. Lola, o ko makasabot. Nagtuo kang may daotang buhatan si Jason ako. Dili si Jason. Lahi. Kung mao si Kinsa. Kinsa, Lola. Isa lula. Jason? Jason. Paselo ang nabati ko yung panagsulti. Nabalakal ako sa kabalakang imong gipakita, Lola Taling. Hinungdan nga, gisundan ko kamo. Kung sa man imong gikahadlokan, ipaniguro ko kanimo nga mapadalipdan ko si Lili. Buhaton ko ang talang nga masiguro ko ang iyang kaluwasan, Lola. Walang ka mo makaila sa tao nga buot mo patay ni Lili. Lola, Kinsa? Kinsa buot mo patay na ako? O ganong may mga tao nga buot mo patay na ako, Lola. O ako makasapot. Apo ko. Pasilo ang gitago ko kinili mo sa dugay ng panahon. Ang unsala. Ang kamatuoran. Ha? Sa
Nakagustuhan nga maprotektahan ta ka. Hinungdan nga gitago ko ang kamatuoran. Ngaon sa lula. Sulti ko. Ang matuod mong pagkatao. Sa... Lili. Dili ko ikaw, apo. Sa... Masaya ako, apo. Bawali, bi. Bawali. Sti, basta mo ka pa nimo, uy. Mo ba dili kay ko maglaro kay layo ta? Unsa ko na to? Kagool man mong di ka klaro. Padul ka, bi. Uy, balik. Balik diri. Bakit ang kanila uy nga nang musyoso ta? Balik diri, uy. Gaon ay. Pasahilo ako. Pantuyo kong itago ang kamaturan kanimo, Lili. Aron ka panalipdan ka. Gisaan ko sa imo mga ginikanan nga panalipdan ka. Busa gipalayo ko ikaw din sa syudad. O din ko ikaw dan sa isla di inway bisan usangan na kaila ka na to. May nagukod ninyo. Ana. May huwag masayod kung si Kinsa. I mean, pila na ba ka mong katuig nga nagtago-tago? Labing siguro, nalimot na ang tao nga butong patay ninyo ni Lily. Kung may kalagot man sa ninyo kaniadto, pero sa pagpanlabay sa panahon, I'm sure, nga nalubong na ang maong kalagot sa kalimot. Dili alang niya. Tungod kay lahi siya. Nakaila ko kaniya. Lahi siya sa uban. Kung nakahimo siya sa pagpapatay sa lalaki nga iyang gimahal, nga mao ang imong amahan, Lili. Dili imposible nga makahimo pagyapon siya sa pagukod nimo hangtod karon. Pero nga no, Lola. Tungod kay anak ka sa pagpakasa, Lili. Unsa ko naman ay siya tingog mo. Unsa ko naman ay Anak ko no. Sasa si Lily. Ano sabihin siya? Mga anak rin na sa dyan, ha? Anak sa... managana. Mo na iyang anak. Aw, sa... Ngano di ay? Ano man di ay uy? Anak man ko no sa pagpakasa si Lily. Di ay? Hala! Anak ko sa pagpakasa. Kun mao. Ang gihatag kong pangan sa imong mga ginikanan, dili mao ang ilang matuod ng mga pangan aron ka panalipdan ka. Sa... Kun mao. Unsay matuod ka pangan sa kong amahan o ginahan, Lola. Unsay ilang namatyan. Giunsa sila sa pagpatay. Wa ko masayod sa nahitabo nila. Wa na ko masayod. Basta ni atong gabi nga ilak ang gibilin nako. May nagukod na kanila. Hinungdan nga ilak ang gibilin diri nako. O gisiguro nila nga bisan pamanon niya kung mawa na sila. Dili ka magkalisod-lisod, Lili. Tungod kay gibinlan ka sa imo mga kinikanan o dakong kantidad. Unsa? Kung maong, wa ka makasiguro nga patay na ang mga ginikanan ni Lily. Posible di ay nga buhi pa sila. Jason. Gusto ko makaila siya mga ginikanan. Usay ilang pangan. Aron ipapangita ko sila. Kinsay pangahan siyang inahan ug amahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!